Ang tulo ka mga mananagat sa barangay Hingatungan, Silago, Southern Leyte nga unang nabalita nga na missing nakit-a na. Unang nakitaan sila si Ayan Jake Javier ug Alejandro Apawan sa barangay Saub, San Ricardo, Southern Leyte. Karong adlaw nakit-an sab si Alexander Holyoso. Ang tulo gi-report nga missing human mipalawd udto ni atong Pebrero 14. Patay ang usa ka empleyado sa DENR Senro sa Palo, Leyte, human pauwan ni og bala kaganihang buntag. Ang biktima nga giilang si Rodolfo Concilio, 59 anyos, nagsakay sa iyang motorsiklo. Ug samtang nagsubay sa apitong Tacloban City, kalit siyang gipusil sa wala pa mailhing suspetsado. Daghan ang nakadaig sa daling pagresponde sa mga sakop sa Catbalogan City Fire Station sa usa ka mga nakay. Sa post ta usa ka Jake Tatoy, makita ang fire personnel nga busy sa pagtabang sa babay nga naghigda sa bangka. Wala igsapayan ang kalisod sa sitwasyon, luwas ra nga gianak ang usa ka batang lalaki. Dali silang gidala sa ospital aron masusi.